Samtang sa laing nga bahin na patay ang usa ka retiradong pulis human nga naunay sa iyang gidala nga granada. Sa tabong insidente alas 8:40 takdas kagabion, Pebrero 26, 2026 sa Purok Ipil-Ipil A, Barangay San Arhimio, Kaputian District, Island Garden City of Samal, Igacos, Davao del Norte. Matod pas pamahayag sa Island Garden City of Samal Police Office, ang suspect gilang si alias Jun nga namusil sa iyang silingan tungod sa paragbangi nga niresulta nga naigustong bahin sa kilid ang biktima. Daling niresponde ang mga pulis aron na mapasurrender ang suspect apan namusil kini sa mga operatiba samtang nagunit sa usa ka granada nga wala nay safety pin. Aron dili na mabutang sa alanganin ng kinabuhi sa katawhan, naposilan sa mga pulis ang suspect nga nagresulta nga nabuhian ang granada nga nibusikad mismo sa iyang lawas. Gidala pa ang biktima gidala pa ang suspect sa balay Tambalanan apan gideklara sa mga espesyalista nga nakabsan na kini sa kinabuhi.